salamat sa imong gugma sa kada usa ka namo, Lord. Walay paglubad, walay pagkausap, kundili ikaw matinud-anon o may gugmaon ka namo. Amo kang gisimba, gidayig, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Yes, give a gift. Clap offering to the Lord. Amen. Padayon kita sa pagtindog mga kaigsuunan. O karon mo adto kita sa pag-ampo. Una nga pag-ampo, padayon kita sa pagpanalangin sa Israel. Dili gyud na nato biyaan ato nang ipadayon og appeal sa atong mga pag-ampo. Ang pagpanalangin sa Israel. Ikaduha, ang atong nasod, padayon kita pag-ampo sa atong nasod, mao kini ang nasod nga gihatag sa Ginoo kanato. Makat-on kita sa pagigugma o pag-ampo sa atong nasod. Padayon tag-ampo sa economic recovery. Actually, ang tanang kanasuran, kinahanglan economic recovery. But since this is the nation that the Lord has given us, we pray for the Philippines. Unya ang vaccine nga ma-made available, ma-available kini sa kadaghanan o dili sa tanan nga mga Pilipino o maayo ang pag-distribute sa maong vaccine. Sa una, bless Israel, ikaduha, Pilipinas, and then ikatulo, iampo nato ang mga ni backslide, ang mga anak sa Ginoo nga nakasinati sa iyang kaayuhan, unya nibalik karon sa kalibutan. Ampo nato nga sila mainiton pag-usab sa Ginoo, maka-encounter sila sa Ginoo. Okay? So, balik na ampo nato nga mga prodigal sons sa Ginoo mabalik diha sa iyahang gingharian. So, if you know anyone, kung naa kay nailhan, i-mention ang ilang ngalan diha sa Ginoo. It could ang atong kaugalingon. Okay? Ang fire of passion sa atong kasing-kasing diha sa Ginoo nga magpabilin kini nga mainiton ang atong kasing-kasing, atong mga gusto sa yawa nga kita malayo sa Ginoo, pero yan po nato nga kita magapadayon nga mainiton diha sa Ginoo. Whatever situation. Amen. Bisan pa sa panahon sa pagsulay, panahon sa pandemic, nga padayon gyapon ta nga mainiton diha sa atong buhi nga Dios. Okay, una Israel, Pilipinas, economic recovery and vaccine. Ikatulo, revival sa mga nawala diha sa Ginoo. Ikaupat, ang imong kaugalingon, ang imong fire and passion diha sa Ginoo. Sige, taas atong mga kamot ug atong mga tingog diha sa atong buhi nga Dios. Amahan mong langit, doon kami miduol kanimo diha, Lord. Nga adunay pagsalig ug pagtuo kanimo Ginoo. Lord, ikaw gayud ang Dios nga naminaw sa mga kilak, sa mga bakho, sa mga panalangin sa imong mga katawhan. Lord, miduol kami kanimo, nagdala sa among mga kabug-aton Ginoo. Padayon kami sa pag-ampo sa Israel, nga imo kaning panalanginan. Lord, ang imong proteksyon manaa sa Israel. Lord, nga ang mga neighboring nations nga mubuntog sa Israel, dili sila mo succeed. Ikaw ang muaway kanila, Ginoo. Ikaw ang mupalayas kanila sa ngalan ni Jesus. Ang imong proteksyon anaa sa Israel, Lord, sa tibuok, God, sa borders, oh God. Lord, whether it is sea, land, or air, God, ang imong proteksyon naagayod sa Israel, oh God. Lord, we pray that you bless Israel. Ang wisdom nimo manaa sa mga leaders sa Israel. Hatagi sila og mga ideya unsay buhaton i-bless
panalangini ang ilang nasud, O God, ang ilang mga crops, O Lord, nga bisan pa nga kini desyerto, Ginoo, nga Lord, kini mahimong mabungahon, O God. And Father, we pray for the salvation of Israel, God. Lord, nga sila makaila kung kinsa ka. O Ginoo, tangtanga ang makabuta sa ilang mga mata. Muila sila nga si Jesus, ang ilang manluluwas. Ginoo mo sang gidala sa pag-ampo ang among nasod. Ampo na mo, Lord, ang panunay nga panalangin sa Pilipinas. Wisdom sa mga leaders namo, Ginoo. Unsaon pag-recover economically, O God. Tabangi, Lord, O God, ang among mga businessmen. Lord, ang mga business enterprises, O God. Lord, nga kini padayon sa paglambo. Lord, maka-recover ang tourism. Lord, ang mga hotels. Lord, ang mga panarbaho sa mga katawhan. Lord, ang mga factories. Mabalik kini, Lord, sa pag-operate sa ngalan ni Jesus. Father, we pray nga kining vaccine, God, will be made available in the Philippines. Lord, ang distribution ni ini maayo. Dili mag-away, dili magkurakot, but God, ikini mabutang sa insaktong mga kamot. O Lord, salamat ang mga katawhan maka-avail sa maong vaccine, O God. You protect us, O God. We pray for the churches, O God, all over the Philippines and even all over the world, O God. We ask you, Lord, that you would bless and let your kingdom, O Father, advance forcefully, Lord. Amo sa gidala sa pag-ampo ang mga amo nga kaila, Lord God, nga nabugnaw diha kanimo, Ginoo. Amo gidala sa pag-ampo, Lord, katong mga mainiton diha kanimo, nawala ang ilang unang gugma, O God. Father, nga mubalik sila sa ilang gugma. Amo silang gidala sa pag-ampo, Lord, ang mga nawala diha kanimo, ang mga prodigals, O God. Lord, abrihi ang ilang mga mata. Lord, abrihi ang ilang mga huna-huna, ang ilang pasalabutan, O God. Lord, nga makasabot sila nga ang gugma, nga ang kaayo anaa diha kanimo, Ginoo. Lord, ingon ka nga ang imong kaayo maoy mag-lead sa usa ka tawo diha sa paghinulsol. Father, ibubo ang imong gugma kanila, Ginoo. Gamita kami sa pag-reach out sa ilaha. O Lord, panalangini ang among pag-reach out sa ilaha, Lord. Ang pulong nga naitanom sa ilang kasing-kasing kaniadto nga kini, Ginoo, mubutubo mo hatag og konsensya, mo hatag, O God, og kaayo diha kanila, Ginoong Diyos. Father, abrihan ang ilang mga mata, ang mga bakak sa yawa, amo ka nang gipalaya sa ngalan ni Jesus. Father, nga makamata sila, maabrihan ang ilang mga mata sa kamatuuran, o sila adunay kagawasan nga mobalik diha kanimo, Ginoong Diyos. Father, we pray, ang kalayo, God, O God, i-rekindle nimo sa ilang mga kasing-kasing, nga sila, Lord, mabalik nga mainiton diha kanimo, Ginoo. Musilbi diha kanimo, Ginoo. Mubasa sa imong pulong, Lord, mamalandong niini og mutuman sa tanan nimong mga sugo, O God. Father, bisan pa kami, God, ang among mga kasing-kasing, among gidala diha kanimo, Ginoo. Among giampo nga ikaw magahatag og kainiton sa among mga kasing-kasing. Father, Lord, bisan pag lockdown or unsa, dili lockdown ang among mga kasing-kasing diha kanimo, Ginoo. Abre ang among mga kasing-kasing alang sa paglihok sa balang espiritu. Father, Lord, ang fire magapadayon diha og siga, Lord, nga mainiton kini diha kanimo o sa mga butang bahin kanimo, Ginoong Diyos. Tabangi kami, Lord, bisan pa sa pagpangalaga diha kanimo, Lord, pagsangyaw sa mayong balita. Father, gamita kami, Ginoo. Paghama og mga disipulo, gamita kami, Ginoong Diyos. Among gihalad ang among kaugalingon diha kanimo, Lord. Maayo ka, Lord, sa tanang butang. Ikaw nagahatag ka na mong mga maayong butang. Lord, maayo ang imong mga tinguha alang kanamo. O maayo ang kaugmaon nga giandam nimo kanamo, Lord. Maayo ang imong mga plano alang kanamo, Lord. O kami mo surrender lang diha kanimo, Ginoo. Lord, padayon og lihok sa among kinabuhi. O Lord, kini magapadayon og siga,
magapadayon og kusog ang siga, og Lord kami mainiton diha kanimo. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus ug ang tanan mo ingon og amen. Amen. Praise God. Amen. Okay? Tinuod gyud mga kaigsuonan, lingkod na pwede na mong mulingkod. Tinuod gyud kinahanglan yatong iampo bisan pa ang kayo sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Og tanan mo ingon og amen. Atong kuhaon ang atong ballpen, atong notebook. Nagatuon kita bahin sa ika-10 or sa in English pa ang tithe. Atong basahon sa Malakias 3:10. Dad-an ninyo ang tibuok nga kapulo. Amen. But pasabot pag adto nato sa simbahan, dili lang Biblia ang atong dadon, dili lang ballpen atong dadon or notebook, kundi magdala sa ta sa ika-10 diha sa Ginoo. Dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan aron nga adunay kalan-on diha sa akong balay. Okay, og pinaagi niini sulayin ninyo ako karon. Nagaingon si Jehovah sa mga panon. Okay, nakat-on ta unsay gibuhat, unsay sugo sa Ginoo nga dad-on ang tibuok didto sa balay tipiganan. Og ingon siya aron adunay pagkaon diha sa iyang balay. Og kung kini atong buhaton gihagit tagi sa Ginoo, gignanta tan-awa. Tan-awa ninyo sulayi ko ninyo unsay akong buhaton. Og ang usa ni ana, ang una nga saad sa Ginoo mao ang pag-abre sa kalangitan. Pag unsa mga kaigsuonan? Abre. Karon si Manaha katong February 14, gihatagan ko og regalo ni pastor. Ay regalo gitagaan ko niya bag-o nga cellphone. Nya, medyo dili man ko technical nga person. Di kay ko swito. Just this week, kay katong nga cellphone, kada bitong plan nimo o niya, module na siya niya. So, pastor gave me that phone. Mayo siya nga phone. Nindot siya nga phone. So, tanan akong information, gisulod na dito nga phone, o gi-erase ang akong usa nga phone. Nya karon mga kaigsuonan, kay nalock man ang akong phone. Grabe nalock. Nalock siya, wa ko kabutang og password, pero nag-attend me og Zoom meeting, nya kay traffic ayo, sige kung gaana sa akong phone. Unfortunately, nalock ang akong phone. Karon, I tried my best. I studied. Wa ko'y tulog that height. Nag-research ko unsaon pag-unlock akong phone. Because I have treasures in that phone. I have 4,000 pictures in that phone. Pila ka tuig na akong tinigom nga mga picture nga wa ko'y backup kay Apple ang akong computer, Samsung to nga phone. Wa gyud mga kaisuunan. Hantod ron, lock pa ang akong phone. Iyan ko, Lord, ampot nga nung nahitabo ni. Unsay gusto no mo ipakita, Lord. Sabtan ako, lisod kung malak up ta mga kaigsuunan. Amen? Kung lock ang kalangitan, na adito ang treasures. Kung wa kay password, dili gyud nimo maabrihan. I tried my best locating my phone, changing the password. Unya ang kuan lang kay wa siya naka-connect sa internet. So wa gyud siya ma-change. Usa lang gyud mga kaigsuunan ang password. Ingon ang Biblia, kung atong dadon ang ikanapulo diha sa Ginoo, iyang abrihan ang kalangitan. Unsaon mga kaigsunan? Abrihan. Kabalo mo kung bisag unsay imong buhaton, magpuasa ka kung dili nimo buhaton ang pagdala sa ikapulo sa Ginoo. Tungod kay sayop ang password, dili gihapon maabrihan. There are treasures in heaven. Adunay mga panalangin nga giantnam ang atong Ginoong Dios. Gipalit na ni Ginoong Jesus alang kanato. Amen. Unya, ayaw tuguti nga malak up ang kalangitan. Ayaw tuguti tungod sa imong dili pagsunod diha sa Ginoo, wa kay access.
The access has already been given through our Lord Jesus Christ. It has already been bought. Pero kung mo disobey ta, adunay mga prinsipyo sa Biblia. Just like that phone. Adunay mga sistema. Dili gyud ka basta-basta makasulod. I tried everything. Okay? Karon pila na kadlaw kay Wednesday man to, hantod Domingo, tuwa jud ko phone. All my contacts are there. Wa gyud na we go back up. Kay mo na sayo. Why back up wala ana. So, ko Lord, if there's anything I need to know and understand, it's about being locked up. Lisod kaayo. Naka-experience tag-lockdown for 1 year, actually over a year na. Lisod mga kaigsuunan, di ba? Bisag na ay panalangin dito tungod kay locked up ka, lockdown, di yun ka maka-access. You need to access heaven. Amen? O ang imong tithes, ang tithes nga imong dadon diha sa balay sa Ginoo, maoy makahatag og access. Unsa may mahitabo kung nakay access sa langit? Number 1, you will see visions of God. Kakita ka og mga panan-awon diha sa Ginoo. Ezekiel 1:1. Karon nahitabo sa ikakatlo ka tuig, sa ikapat ka bulan, sa ikalima ka adlaw sa bulan, samtang diha ako sa taliwala sa mga binihag nga diha sa daplin sa suba sa Cheba, nga ang mga langit nga abri. So kung maabri ang langit, makakita kag mga pananawon. Pananawon unsa nahitabo sa Ginoo. Unya, maka-encounter ka. You will have special encounters with God. Si Jesus, sa dihang gibautismuhan siya, niabri ang langit, nadungog niya ang tingog samahan, nga ningon, this is my son, on whom I am well pleased. Okay? Unya sa Revelation, si Juan, na siya sa Patmos, mauna nga nakasulat siya sa Book of Revelation, kaya naabri ang kalangitan, nakita niya unsay naa sa langit. Nakita niya ang mga panghitabo sa kalangitan. Unya sa Genesis 7:11, mao kini ang panalangin nga gusto nga maibubo sa Ginoo sa kada usa kanato. Okay? Genesis 7:11, sa ikaunom kagatos ka tuig sa kinabuhi ni Noah, sa ikaduha nga bulan, sa ikapulo ug kapito ka adlaw ka bulan, ngadto gayud sa nga adlaw na nga buswang ang tanan nga mga tinubdan sa dagko nga kahiladman ug ang mga tambuanan sa mga langit na nga abli. So sa Genesis 7:11 makita nato mao kini ang istorya bahin sa baha. Ang kalangitan tanang mga tinubdan abre ug nagbaha, naglunop ang kalibutan. Gusto sa Ginoo nga lunopon mo sa panalangin. Mao kana ang picture nga gusto ipakita sa Ginoo nga kung abri ang kalangitan, maglunop sa panalangin. Dili lunop sa problema, kundi lunop sa panalangin. Amen. Mao nga importante kaayo mutuman kita sa pulong sa Ginoo atong sundon ang sistema. Everybody say sistema. Ingon sila, naman na, gibuhat naman ni Jesus tinuod. Pero naay mga prinsipyo, naay mga sistema sa kingdom sa Ginoo. So, sunod ta sistema. Sama sa akong cellphone, adunay sistema unsaon pag-open. O nya, nangita jud bigin sa maka-open ng ang sulod ni ato. Ang inyong mga cellphone, pictures nako, pictures ninyo. Nga naa dito, nga ako to siyang ma-recover. Because these are treasures. Amen? Amen. So kung nagdala mo sa ikapulo sa Ginoo, ato nang andamon, atong ihadag diha sa Ginoo, magaingon ta, Lord, imuha kani amo ning ibalik nimo, og motuo kami sa imong mga saad nga gisulti diha sa imong libro. Okay? Og tanan nga matinumanon moingon og amen. Amen. Grabe. Ang panalangin nga gusto niyang iyang ibubo nato sama sa paglunop sa panahon ni Noah. Sama sa paglunop nga wa kay kabutangan. Kay ang tanan nga mga abrihanan, tinubdanan, abrihan sa Ginoo. Magampo ta mga kaigsuunan. Ginoong Diyos, salamat kaayo. Adunay mga yawi, kundiin kami
makabaton sa panalangin nga gihatag nimo pinaagi kang Jesus. Ang tanan nga among gikinahanglan imo nang gitagbo, imo nang giandam. Og Lord, sa ngalan ni Jesus kami nagadala sa imong ikapulo, O God. Mutuman kami, mituo kami nga imuha ka ni Ginoo, tungod kay ang tanan gikan man diha kanimo. Bisan pa ang among mga halad, ang among mga panaad, among gidala diha kanimo Ginoon Dios. Ikaw ang tinubdan sa tanan. Salamat sa kaabri nga kalangitan, alan sa among pamilya, alan sa among negosyo, alan sa among mga trabaho, alang kanamo Lord kung asa kami adto, adunay abri nga kalangitan. Lord, mituo kami nga sama sa paglunop, Lord God, sa panahon ni Noah, ang panalangin nga imo ibobo sa kada usa nga matinumanon diha kanimo Ginoon Dios. Ingon ka nga testingi ko, sulayi ako. Lord, amo kan sulayan. Kami magadala sa imong ikapulo, among mga halad o kini magatagbo sa tanan nga panginahanglanon sa imong balay. Lord, dawata kini nga aduna kami pasalamat o pagsimba diha kanimo Ginoon Dios. Og tanan mo ingon no? Amen. God bless you. What struck you? Whatever it is, I pray that your heart is now ready to give back to God your tithes and offerings. If you have them in cash, you can drop them off at church physically. Or you can also give them back through our BPI accounts. Hope you're getting your tithes and offerings ready now because God is about to bless you abundantly. Amen? Amen. What is our... Wow. Good morning, everyone. So what is our identity? So sometimes we are lost of what this world is trying to identify us. And we try to fight for that identity. But one thing for sure I can tell you is that you can surely find your identity in Christ. And that in that identity, you can fight for that identity. And that identity will bring you to His kingdom. There is cold tonight. There's gunpowder in my eyes. This is the eve of battle. Yes, I left my other hand behind. All I can see is the front line. This is the eve of battle. Is this real? This cause I'm fighting for. Am I real? I don't know anymore. What do I stand for? Am I left? Am I right? Am I up and down? Am I east? Am I west? Do I wear the ground? Is my creed worth dying for? What do I live for? Can you tell on my face what my heart beats for? Or do the words that I speak show it to the core? Does my go outshine the stars? Can you see my coat of arms? Whoa, can you see my coat of arms? Whoa, the drummer boy's getting ready. I try to keep my head steady. This is the dawn of battle. Oh, yes. I've never been this afraid. Forgot my family and my name. This is the dawn of battle.
know anymore. What do I stand for? Am I left? Am I right? Am I up and down? Am I east? Am I west? Do I wear the crown? Is my creed worth dying for? What do I live for? Can you tell on my face, on my heartbreaks floor? Or to the words that I speak, show it to the core? Does my go outshine the stars? Can you see my coat of art? Whoa, whoa, can you see my coat of art? Whoa, whoa. Every second counts as the clock ticks back and forth. Time is running out, tell me, do you know for sure Who you are, 'cause you only have a life to live. Only one life to live. You only got one life to live. What do I stand for? Am I left? Am I right? Am I up and down? Am I east? Am I west? Do I wear the crown? Is my creed worth dying for? What do I live for? Can you tell on my face what my heart beats for? Or do the words that I speak show it to the core? Does my glow outshine the stars? Can you see my coat of art? Whoa, whoa. Can you see my coat of art? Whoa, whoa. Can you see my coat of arms? Daigo ng Ginoo. Atong pakpakan ka sa pa. Daigo ng Diyos, thank you. May buntag sa tanan ug katong mga namati sa atong Facebook Live ang among pag-awhag kaninyo nga inyong dado ng inyong mga minahal sa kinabuhi sa pagsimba, sa pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa Dios ug hinaot, dili mo distracted, dili mo maglakaw-lakaw, dili mo magtindog-tindog apan susama nga naa mo diri nga muhiusa sa pagpamati aron dili makuha sa yawa ang mga pulong nga itanom sa Dios sa atong kasing-kasing. Ug tanan mosultiog. Amen. Mao na ni ang awahing adlaw sa Pebrero, ang adlaw nga gitaganas Ginoo aron kita makadayig ug makasampit kaniya. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Juan kapitulo 8:32. Susama sa gisulti sa Biblia kita nga gimatuto ni Kristo, gikinahanglang nagpabilin nga matinud-anon sa pagtuon ug pagtuki sa pulong sa Dios. Kaya ang atong pagtubo sa atong espirituhanong kinabuhi dili lang makita sa pagsimba o ang pagdala og Biblia apan naa sa atong pagdawat o paghanay sa atong nadawat nga pulong sa Dios. Juan 8:32, mahibalo kamo sa kamatuuran ug ang kamatuuran maghatag ninyo og kagawasan. Amahan, salamat kay maayo ang imong plano alang sa imong mga anak ug karong taknaa mihangyo kami sa imong presensya nga mutudlo dinhi kanamo ug hatagan kami kahigayunan sa padayon namong pagtubo diha kang Hesukristo paagi sa balang espiritu nga maghikap sa matag usang kasing-kasing samtang among ginatun-an ang imong pulong. Gamita ko o Dios ng imong alagad aron imong pulong mahanay susama sa imong gitagana sa matag usang kasing-kasing. Among giduol kini nga nagpaubos ug naghangyo sa balang espiritu nga may muliho sa amo karon sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen. Nagpabilin kita sa pagtuki sa mga baruganan, mga prinsipyo sa pag-uswag or principle of advancement.
Ngano tungod kay atong nakita nga naay mga tao hangtod karon ang ilang pangutok apektado sa kahadlok. Nakaugat ang yawa sa ilang hunahuna nga dili gyud sila kalingkawas aning mga kahadlok. Ang usa sa pamaagi nga atong matangtang ang pagpamuhat sa yawa sa atong utok mao ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo kay ingon ang pulong sa Dios, kung imong mahibaw-an ang kamatuuran mao'y maghatag kanimo og kagawasan o paglingkawas ngadto sa imong kahimtang. So ato ning gihatagan og importansya, gitanaw nato ang importansya sa mga binhi, gibuhat nato ang 3 ka beses sa usa ka tuig nga pagabuhaton, gisugdan sa atong unang ani, unya ning aging 2 ka semana atong gitun-an ang duha ka pangunahuna bahin sa principles of advancement. Ang una mao ang pananawon paagi sa paglantaw sa atong pagtubo, kung kita nitubo ba gyud o wala, unya paghatag og klarong hanay asa ta padulong. Ikaduha, atong gitan-aw ning aging semana ang importansya sa gitawag natong kaalam o kahibalo. Tanang imong problema, tanang pagduot nga imong mabati, o tanang klaseng pagkaut-ut nga imong naagian, resulta kana sa atong gitawag nga pagkawalay alamag sa mga butang. Ang ignorance o ang atong gitawag nga pagkamaot sa pangunahuna mao'y naghatag nato og mga kalisdanan nga unta ato na unta na siyang nabuntog. Apan tungod kay wala tay paningkamot sa pagtuki sa kaalam o wala nato pangitaa ang kaalam, naghatag kini kanato og paglihok sa kaaway sa Dios aron kita makawatan, aron kita malaglag ug ang uban sa ato nahibulag. Ang term nga gigamit, namatay at tubangan sa Ginoong Dios. Ug karong adlaw igsoon magpabilin kita, magpadayon kay nagtuo kita nga ang mga anak sa Dios dili pasagdan sa Ginoo. Amen. Dili ka mag-inusara sa bisan unsang panahon, dili ka mubati nga walay nag-amuma nimo kay saad man na sa Dios. Siya ang muatiman, siya ang muhatag og saktong paghanay sa imong kaugmaon. Ug tungod niya na atong makaplagan nga naay Dios nga mulihok og mupa abli sa atong hunahuna aron dili ta malitag sa yawa. Magbalik-balik ko igsuon, ang imong kalisdanan resulta na sa imong pagkawalay kahibalo. Because when you know things, kung mahibalo ka anang mga dapita, anang mga butanga, dili na mahimo nimong suliran. Dili na ka maigo anang butanga, kay kahibaw naman ka. Apan kung wala pa kay kahibalo anang butanga, magbalik-balik ang imong problema. Gisugo tas Ginoo nga mo puyo nga naay pagkabalaan. Mga butang ipahilayo kanato susama sa kasalanan nga magda kanato kaut-ot. Pero ang tao usahay kay balo nga dili na maayo, ipadayon lang kay wa pa nila nasinatian ang epekto susama sa pagkadaot sa ilang kinabuhi. Muhuwat pa sila nga magkamaot-maot, usa pa lang sila mubuhat og desisyon nga usbon ang ilang kahimtang. Og hinaot dili na ta moabutan ang dapita apan atong buhaton sa samtang sayo pa ang pagkahibalo sa pulong sa Ginoo nga atong buhaton ang iyang gitudlo aron dili ta magtuyok-tuyok sa pait nga kinabuhi. Og tanang naminaw sa pulong sa Dios mosulti og karong buntag sa ikatulo nga serye bahin aning mga prinsipyo sa pag-uswag, atong tan-awon karon bahin sa relasyon. Bahin sa unsa? Relasyon ug gugma. Pebrero pa man, naawahing adlaw, pero ato ning lantawon sa paagi nga mausab ang atong pagsabot aron atong makontrolar ang atong pangunahuna ug dili nato pasagdan nga ang mga pagbati maoy muhari apan ang saktong pangutok
maoy angay natong tumanon bisan pa nga ang atong pagbati supak sa sakto nga angay nga pagabuhaton. Atong sugdan. Atong tan-awon ang gisulti sa Biblia, ingon ng Dios sa Juan 8:32, kung imo kunong mahibalan ang kamatuuran maoy maghatag nato og kagawasan. So atong sugdan sa gitawag nga relasyon. Kabalo ba mo igsuon that you were never created for yourself? Wala ka gimugna, gibuhat sa Dios para sa imong kaugalingon. When God created you, you were a product of His thinking. Resulta ka sa iyang paghunahuna. Tungod kay ginahuna kas Ginoo, gimugna kaniya. Ug ang pagmugna sa Ginoo nato, dili kana para kita malipay. Apan para kuno kita mahimong kalipay sa laing tao. Now, kung ato nang masabdan sa sinugdanan, din nato, makuha na nato dayon ang mga sayop nga pangunahuna. Kana bitaw mga taong siguna nga ila kong gi maruan, ila kong gi panamas-tamasan, ila kong gi daog-daog, tanang panghuna-huna bahin sa imong kaugalingon. Pero igsoon kung ikaw ni ako. Sige lamang ikaw, manaingon sila no sa word ko no nga team, walay letter nga I. Sa pinulungan nga kahugpungan, walay tao nga naasentro, siya lang ang importante, apan ang kahugpungan. Kung atong masabtan nga ang pagmugna sa Ginoo nato alang para sa misyon nato diring kalibutana, alang para sa atong matabang sa isig katao, mausab ang atong panghunahuna ug hinaot makaugat gyud kini sa atong kasing-kasing aron mawagtang ning hunahuna nga palipaya ko, ako kinanglang masunod. Kung matangtang na, mas limpyo ang imong hunahuna, unsay imong mabuhat para sa ikalipay sa isig katao. Now, ang sulti sa Biblia, kung imo kunong mahibaw-an ang kamatuuran mao'y maghatag nimo og kagawasan. Now, akong klaruhon, kung imong nakatunan ang kamatuuran bahin sa panalapi, dili na unta ikaw karon nagkalisod-lisod pa. Kung nagkalisod-lisod lamang kagihapon, buot pasabot, wala pa nimo nakaplagan ang kamatuuran bahin sa panalapi. Kuha? Kitahay. Kung ikaw nahatagan sa Ginoo ug kaalam bahin sa pagpatigayon ug nahibalog gyud ka sa mga buhaton ug imo nang napahimutang, but pasabot ang panalapian dili na suliran sa imong kinabuhi. Kay naamang kay kaalam anang dapitas panalapian, kay baluka unsaon paggamit. Kung mungadto pud ta sa atong gitawag nga himsog nga panglawas, kung sige kang masakiton, angay gyud kang mangita sa kamatuoran. Unsa man ang angay nimong makatunan aron dili magbalik-balik ang balatian nga imong nahibaw-an. Kung kabalo ka ang rason nganong ang imong mga bukog mamaga, tungod ito sa gitawag nga uric acid. So, kung wala ka nahibalo ni ana, magsige ra ka gihapon og kaon sa mga pagkaon nga grabe sa imong mga joints. Pero kung kahibalo na ka, imo na siyang likayan. Buot pasabot, kung naakay kamatuuran sa usa sa aspeto sa imong kinabuhi, dili na ka magkaingon-ingon anang dapita. Pero kung nagsigi gihapon kag balik-balik anang sulirana, wala ka nakakaplag pa sa kamatuuran anang dapita. You see, when you catch the truth about an issue, about a matter, about something, it will free you. Makahatag yun na nimong kagawasan. Pero kung nagbalik-balik kanimo ang pagkaulipon, anang butanga nga wag yung kakalingkawas, wala pag yun nimo na kaplagan ang kamatuuran. So muna ang atong sugdan, pag abot sa relasyon igsuon, dako kaayo og kahimuan
ang atong pakig abi-abi sa isig katao sa atong kalambuan. Tungod kay gibuhat man tas Ginoo alang sa usag-usa, gibuhat man ta sa Dios dili para sa atong kaugalingon, mas lamdag sa atong pangunahuna nga angayan gyud tang mutrato og tarong sa atong isig katao. Ingna imong tapad, pasaylo ako kung wa kanako tarunga og tratar. So atong balikan, you've got to realize kinahanglang mahimo ni siya nga revelation. Pagpadayag sa Dios sa imong kinabuhi nga you were created to relate. You were created to be an answer prayer to somebody. Tubag ka sa Ginoo sa panginahanglanon sa laing tao. Kung imong mabuhat ang imong role, then nabuhat nimo ang plano sa Dios alang sa imong kinabuhi. Pero kung hantud karon ikaw lamang ang sentro sa imong pangunahuna, layo pakas tinuod igsuon aron ka makakaplag og kagawasan. Mao na no, if you are helplessly in bondage, it's a revelation that you have not gotten the truth that will set you free. Ug mao na atong gihangyo karon sa atong pagtuon paagi sa balang espiritu nga tabangan tang makakaplag. Nauban sa ato, dili ta kantigo mo istima, di ta kantigo mo abi-abi ug isig katao. Tawagon ta nila usahay, ma-misinterpret nga kuan ka istrikta, tawagon ka nila nga snobbish, o tawagon ka nila nga lisod-duolon, bisag unsa na lang nga description. Now, you can look at what they say and evaluate it whether that is true or not. Or you probably are not necessarily the way they think of you, pero gikinahanglang kang mubuhat og mga kausaban aron ka makapadayag sa sakto nimong gustong ipaabot. Kayo sahay sakto man ang imong motibo, pero lahi nimo pagpadayag. Maunang wa madawat ang motibo nga imong gipadayag kay sayop ang imong pamaagi sa pagsulti. So gikinahanglan nato na siya nga bantayan. So kinahanglanon nato nga sabton ang atong relasyon sa isig katao. So may labot na sa pastor sa atong pag-uswag, ato nang makita karon. Atong ablihan ng atong Biblia sa Panultihon 27 Gs. Panultihon 27 Gs, ingon ng Biblia, ayaw kalimti ang imong higala o ang mga higala sa imong amahan. Kung anaa ka sa kalisod, ayaw pakitabang sa imong igsuon, ang usa ka silingan nga anaa sa duol mas makatabang kanimo kay sa usa ka igsuon nga atua sa layo. So sa kinsa man nga tawo nga duol nimo, ato silang atimanon, istimahon, tratuhon og tarong. Paagi ni ana, kung moabot ang kapanahunan, sila na pud ang mutabang nato. Dili ka nitabang nila, nitrato nilag tarong kay naa kay makuha, nibuhat ka sa imong angay buhaton kay maunay planos Ginoo alang nimo sa isig katao. Nganong ingon man ng Ginoo nga ayaw kalimti ang higala sa imong amahan. Tungod kay usa na paagi nga mapasidunggan nimo ang imong ginikanan ngadto sa laing tao nga ilang gihatagan ng importansya ug sa imong pagbuhat ni ana imong gibuhat ang imong tulubagon sa Dios nga mahimo kang panalangin. Now, kung atong maistablisar ang atong relasyon, tarong nga pamaagi, maghatag ka na og maayong panabot sa atong pagkatao. Muhatag ka na og saktong panghunahuna sa atong kalihukan. Pero kung naa kay relasyon nga angay gyud nimong tarungon, una sa tanan, mubalik gyud ta usa sa atong Ginoo. Kay bisan unsang relasyon nga imong iistablisar, kung wala ang Dios sa taliwala, mabungkag yun na. Tungod kay lahi ang motibo. Tungod kay gawas manggod sa Ginoo igsuono, mobalik yun ka sa paagi siyawa nga kaugalingon lamang ang rason ngano kang nakigiabi-abi, himamat, ug mogawas magyud na ang tinuod sa kadugayan nga mo resulta sa pagkahibulag sa maayo unta nga relasyon.
Ingon sa Mateo 6:33, Mateo 6:33, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios, ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Unaha ang gingharian sa Dios labaw sa tanan ug pagpuyo nga matarong ug ang tanan nga imong gikinahanglan igadugang na lamang sa Dios dinha kanimo. Kung unahon kuno nato ang Ginoo sa atong relasyon, makakat-on gyud ta unsaon pagtratar og ang isig katawo. When we seek God first in His righteousness, then all of what we need will be added unto us. Mas dali na ang atong paglihok, mas dali ra ang atong pakig-abi-abi panarbaho tungod kay ang Dios maoy atong giuna. And this is so important that we realize and understand nga ang Ginoo matinud-anon ug wala say kapakyasan mao nang dili ta maapektuhan sa atong pagduol sa Ginoo ug ngadto sa isig katawo. Mamalihog lang ko sa in-charge sa taas, itarong ang relo. Kay sa inyong relo alas 9:30 na, but pasabot muhunong nako. Maupagi akong pagsugod, maluoy taon mo. Kanang reluhan na yawaan na siguro, pahunungon ang pulong sa Dios. Naatay saktong panahon ni ana. Narisigog tanaw, alas 9:30, wa pa ko kasugod. Advance mo igsuon. So, bisag unsa ka kamaayo, bisag bright pa ka, bisag sakto ang imong mga pamaagis negosyo, dili ka magmalambuon, malampuson kung di ka kantigo sa pakig-abi-abi ug trato sa imong isig katawo. Kay biyaan magyud kag tao, biyaan magyud kag kliyente, biyaan magyud ka sa mga nakigiusa unta nimo sa imong pagpatigayon. So, whether your business acumen is so high, when you fail to relate properly, you will lose at the end. Mao nang importante ang atong pag-abi-abi. Now, sa mga Pilipino, kadaghanan, dili gyud na nato problema kay maabi-abihon man gyud ta. Pero sa kadugayang pag-abi-abi, makabalo man gyud ka kuning tawhana, dautan kaning tawhana, maayo kaning tawhana, mao ni mo na sa dugay nga pag-abi-abi. Mao na nga kinahanglan tarungon nato ang atong kasing-kasing aron sa atong paglambo sa taliabot nga mga adlaw, matarong gayud kini ug ang saad sa Ginoo mahitabo. Pilipos 2 versikulo 5. Pilipos 2 versikulo 5 ingon ng Biblia, in your relationship with one another, have the same mindset as Christ Jesus. Sa imong pakighigala o pakigrelasyon sa usag-usa, kinahanglan imong dadon susama ang pangisip o paggunahuna diha kang Hesukristo. Now, how important is your relationship? Did you know that relationship is so powerful that relationship literally can bring you success. Ang imong relasyon mao'y magdala nimo og kalambuan, kadaugan, magdala nimo og kalampusan. Now, sa atong merkado, naatay gitawag nga currencies or gigamit nga mga pamaagi aron magbaylo anay mo og butang. Kabalo ba mo nga ang panalapian, sapi, kwarta, ang pinakaawahi sa tanang pwede nimong gamiton sa gitawag natong trading or giving of each other's currencies. Ang kwarta ang pinakalabing mubo sa tanang klase nga pakigpatigayon. Unsa pa may lain? Did you know that integrity is one of the currencies the Lord has laid in the Scripture? Ang integridad, usa sa mga pamaagi nga gamiton sa Ginoo, aron ka makabaylo og mga butang. Ang imong integridad. Kung wala kay integridad, igsoon, why mo salig nimo nga muhatag sa ilang panalapian? Daghang mga tao, daghang mahatag. Pero kung ilang lantaw, wa kay integridad, why makighiusa? Sa bisan unsang damgo nga anaa ka,
tungod kay dili sila kasalig sa imong pagkatao kay wala kay integridad. That's probably the number one currency. Sa ikaduha nga magamit nato nga pagbaylo-baylo sa patigayon, mao ang gitawag natong godliness, ang pagka-Diyos nun. Ang imong pagka-Diyos nun, mahimo na nimong advantage or makalabaw ka kumpara sa tanan tungod kay makitaan sa tao nga ang imong pinasahi nga baruganan makasaligan kumpara sa laing mga tao nga madaog-daogon ang ilang gibuhat. And you really have to recognize people will exchange anything when they see integrity, when they see godliness, ug usa pa pod nga magamit sa atong pakigbaylo-baylo, mao ang gitawag natong dihog or anointing. Kabalo ba mo nga ang anointing will attract people to you? Ang dihog nga gibutang sa Dios sa imong kinabuhi, muhigop og tao, mudala og tao, makapamata sa tao kung kinsa ka. Kaalam, abilidad, imong pagkatao nga gihatag sa Dios, magdala ka na og mga tao nga musalig, muhiusa, ug muapil sa imong mga damgo. Ug ikaupat mao ni ang relasyon. How you relate with people. Ang imong relasyon sa isig katao, if they know you are this kind of a person, will cause them to open up. Muabli sila kanimo. And because muabli sila kanimo, dako ka og kahigayunan nga makadawat og atong matawag nga pabor or bisan unsa pa diha. Ikalima, akong gamiton ang panalapian. Kaya ang panalapian igsuon, muduol ang tao nimo tungod sa produkto ug bayluan ka nagkwarta, pero wala gyud nay relasyon. That means kas-ara mo nagkita, kas-ara mo nag-abot ug maura na. Pero kung naay relasyon, dili lang kas-a mahitabo ang inyong pagpatigayon apan magpadayon kini hangtod sa angay pang abton niini. So sa awahing sa atong makita nga if your relationship is good, makita nimo nga magamit gyud na sa Ginoo o gamiton gyud ka sa Ginoo para sa imong isig katao ug sa tumoy-tumoy ni anak muhatag kana kanimo og kalambuan. Kabalo mo igsuon nga we really sometimes do not need a lot of people for us to prosper. Akong balikon. Dili kanunayon nga daghan kaayo kang kinahanglang kailang tao aron ka mulambo. Usa lang ka tao ang imong madawat gikan sa Ginoo ug magmalambuo na ka. Usa lang ka tao nga ihatag sa Dios, hatagan ka og pabor, usbon ang imong ugma. One person with a good relationship will change your life forever. And that is when we get the term favor of God. One person can open door for you. One person can literally connect you to thousands. One person can open the floodgates that you would never have any access in the past. One person. But did you know God will give you that one person if you have established the character that God would like for you to have, so that makasaligan ka sa Ginoo. Kung piyala na ka aning tawhana, nga muabli sa gangaan, aron ka mahimong malambuon. Example. Sa Biblia, atong makita, nga naay usa ka hari na suko sa iyang reyna. Unsay nahitabo sa reyna? Natangtang sa iyang pagkareyna. Nagpapangita siya o gitawag nga musunod nga reyna ug dito nakaplagan si Esther, usa ka village girl, usa ka sama lang sa kadaghanan nga mga babae pero maanyag. Ug resulta ni ana nahimo siyang reyna. Usa ka pabor sa hari. Muabli ang gangaan para kanimo. Pobre ka kaniadto, wala kay alamag, wala kay mabuhat, wa kay nahot. Apan nahatagang ka og pabor sa usa ka hari,
then your life will change. Mausab tanan. Muna nga mobalik ka sa unang relasyon sa hari sa mga hari sa Ginoo, aron ka matudluan niya ug makitaan na gani nga ikaw masaligan, ablihan niya ang gangaan nimo paagi sa paghatag og usa ka tawo nga muhatag og pabor nimo. Pero kung di ka maayog pag-abi-abi, di ka kantigo mo istima og tao, di ka kantigo mo trato og tao sa sakto nga pamaagi, di nimo makaplagan ng tawhana. God will not give you a king that will open the door for you, and it will not bring you a change over your life. Munang ang relasyon igsuon, importante kayo kay ang relasyon muabli sa kaugmaon, muabli sa gangaan, muabli sa imong negosyo, muabli sa mga butangaw, dili nimo sa imong kaugalingong abilidad ug nasabtan mabuhat. And through relationship mo ng atong gisulti, sige, you are one person away from your success. Usa lamang katao ang imong gilagyo o gilayuon ngadto sa imong kalambuan. Now, I'm praying that you're receiving this. Nag-ampo ko nga madawat masabtan ninyo. Amen? Ang tanang nakasabot na panalanginan sa pulong sa Dios musulti og. So, ang tanan nga imong gikinahanglan, mga suppliers, resources, whatever you need, God will give you one day His favor. And one favor from God through a man, your life will never be the same again. What happened to Joseph? Joseph was a typical sons of many children of Israel. Pero nahatagan siyang pabor sa hari tungod sa iyang kaalam. Og nahimo siyang ikaduhang makagagahom nga tao sa tibuok Ehipto. Ang imong relasyon igsuon, mag-abli sa kaugmaon, umupatay sa imong ugma. Nahitabo po na nga to sa kuyog ni Joseph dito sa prisuhan, ang usa katong tigtilaw sa bino sa hari nakadamgo o katong tigbuhat og tinapay nakadamgo sila parehas. Apan ang nakita ni Joseph ang katong tighatag sa iyang kopa, ingon ang Biblia, mabuhi og nahitabo na paboran siya sa hari. Apan katong nagbuhat og tinapay, maoy iyang gikamatyan kay wa niya madawat ang pabor sa hari. Now, when we talk about relationship, igsuon sabta pag-ayo. Ang Dios mupataliwala sa imo kung sakto ang imong motibo ug maayo ang imong tinguha. Naa ang Dios kay bisag dauton pa ka, naapay musud nimo, naay mo, God's presence will be there because He will give you a good name. Now, kanang word nga pabor igsuon, pabor na when it comes to God making an act sa iyang paglihok. Pero ang pabor sa Dios, i-translate na sa Ginoo nga tao. Munang ingon ko nga, when God gives you a favor, He's referring to an individual, and that individual will give you what you need and open up to you the floodgates. Ablihan niya ang ganghaan alang kanimo. Usa lang katao igsuon. Tarungan lang yun na nimo, and your life will never be the same again. Unsa man ang word nga pabor? Ang word nga pabor, but pasabot, mao ang paghatag sa Ginoo nimo og paghigugma paagi sa paghatag ning tawhana nga maoy muabli kanimo sa mga butang nga dili nimo mabuhat sa imong kaugalingon. Another example sa atong relasyon, no? Si Adan. Si Adan, sa pagkatao ni Adan, siya og ang Ginoo ratos. Maayo ang kahimtang ni Adan sa siya pa lamang og ang Ginoo. Pagsud sa laing relasyon, nisud ang yawa. Ingon ang Biblia, natunglo si Adan ug si Eva ug ang yuta nga ila untang gi-enjoy ra nahimong tig-a ug angay na silang magpagawas og singot usa sila makakaon sa ilang gustong pagabuhaton. Now, tanang klaseng mapalit, tanang klaseng palitunon paagi sa sapi, mapalit na paagi sa relasyon.
Anything that money can buy can be bought by your relationship. So walay gigamyon, walay gidakon kung naa kay saktong relasyon ug naa kay pabor sa Ginoo, kay ang gamay o dako wa gid nay issue pag-abot sa pabor nga ihatag sa Ginoo nimo. And when God gives you that favor because of that relationship, you need to make sure you maintain the relationship. Ang relasyon igsoon dili na mo exist lang on its own. Imo gyud nang atimanon, imo gyud nang patambukon, imo gyud nang hatagan og bililong pagtagad aron ang relasyon dili mausab. Kay ang relasyon daghang faktor, daghang kaayong mga butang nga imong ikonsidera nga makaigo sa imong pakig-abi-abi sa isig katawo. Mao na nga ikaw ang mubuhat og pamaagi nga mahimong malambuon, mabungahon ang imong pakigiusap sa isig katawo. Ura ni siya pagmanagtiayon. Any marriage requires maintenance of relationship. Mura nagpanag-uyab. Bisang unsang klaseng uyab, kundi ka kantigo mo at iman ini, madaot yun na sa kadugayan. Bisan unsang patigayon, kung walay tarong nga relasyon sa usag-usa, maut-ut lang gihapon ka na. Just like any relationship, you've got to maintain that relationship properly. Ang imong relasyon makabuhat og dakong butang, ang imong relasyon gikinahanglanon pud nato nga atimanon pag-ayo. Relasyon nimo sa balang espiritu, relasyon nimo sa pulong sa Dios, relasyon nimo sa isig katawo, relasyon nimo sa imong bana, asawa. Kung sige lang kagunahon na ako ang palipaya, ako tagbua, di yug ka malipayon. Pero kung imong una-unaon ang kalipay sa imong pares, kalipay sa imong kliyente, kalipay, mas maayo ug malinawon ang imong kinabuhi. Musud na galing gitawag natong si grade 1 to 12. Anang pagkahakog, greediness, di na bungkagon ang atong paningkamutan. Nga unta, magdala ka nato og kalambuan. Nganong gihatagan ta sa Ginoo kaluwasan sa mga taong miduol kaniya, relasyon igsuon. Nganong nihatag sa siyang bugto nga anak, aron ang mas daghang tao makadawat og relasyon balik diha sa Ginoo. Importante ang imong pakig-abi-abi sa isig katao. Kung naakay dautan nga huna-huna, karon pa lang igsuon, tarungan na kay makaut-ut ra na sa imong ugma. Atong atuon karon ikaduha ang gugma. We're talking about the advancement o sa ang relasyon karon atong isgutan na magunilabot sa atong relasyon. Atong isgutan ang gugma. Ingon sa Jeremiah 31:3. Jeremias 31:3. Nagapakita ako kanila gikan sa halayo, mga Israelita. Gihigugma ko kamo kanunay, busa gipadayon ko ang pagpaila kaninyo, gugma kung way paglubad. So in English, I have loved thee with an everlasting love, therefore with loving kindness I have drawn you. Ginoo nagsultian igsoon, bahin sa nasod sa Israel. Yung siya, I have loved you. I have loved you. Ako mong gihigugma. Ingon sa John 3:16, sa in English, for God so the world that He gave His only begotten. Now, atong balikan ang pinaka-Yahweh nga pulong. For God so loved. Ingon sa Jeremiah, for I have loved thee. Sumubalik kita sa tanang natong mga gipanghisgutan karon sa pulong nga angay natong tin-awon sa atong una, ang paghigugma sa Ginoo kanato. Now, sabto natong pagkaigsuon nga ang paghigugma sa Dios dili ni sama sa paghigugma sa tao. Kay ang kadaghanan, ang taong mahigugma sa isig katao na ay rason. Guwapa, maanyag, humot, maayog buhok, maayong manginabuhi, tarong sa pambanay, daghang rason. Pero ang gugma sa Ginoo igsuon, way rason. Bisag unsa ka pa kadautan, ang iyang gugma wa niya usba. Munang bisag dautan pa ka, hatagan kaniya kahigayunan nga maghinulsol aron makabalik kaniya.
Pero sa ato, dautan galing ka, you're done. You're finished. Atong sabton, ang gugma nga gihatag sa Dios kanato, paghigugma nga dili sama sa tao nga naay gibasihan. Ug kadaghanan nga gigamit sa katawhan sa word nga gugma mao ang pulong nga pagbati or feelings. Now, ang feeling is a psychological disposition. Usa ka paghunahuna, pagbati nga imong nabati aron ka makapagawas sa either nga pagbati nga maayo ngadto sa usa ka butang or dina sa usa ka tawo. Manay pamaagi nga imong mapabatyag, imong mapadayag ang pagbati nga naa nimo. Paagi anang psychological disposition, imong ipagawas kana nga pagbati mo na nga feelings o imong mabati bahin anang butanga. Ang gugmas Ginoo wala na siya. Although ang definition, ang buot pasabot sa gugma, dili emosyon o dili pagbati. Although ang gugma muhatag og pagbati, muhatag og emosyon, pero ang gugma sa iyang paghanay sa Dios dili emosyon o dili pud pagbati. Atong tan-awon ang iyang gisulti sa unang Korinto 13:4-8. Ingon siya, ang gugma mapailubon, maluluyon, dili masinahon, dili tigpahambog, ug ang gugma dili mapahitason, dili bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon. Ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundi dili sa kamatuoran. Ang gugma mo pailob, mutuo. Ang gugma mo laom, o mulahutay gayod. Sa tanang gihatag sa Biblia, nga pagpahimangno unsa ambot pasabot sa gugma, wa gyoy pagbati. Tanan nga iyang gihanay nga ipasabot sa buot, ipaabot sa Ginoo nga iyang sabot sa gugma, desisyon sa usa ka tawo. Ngano kang nahigugma ng tawana kay tungod mapailubon kaniya, tungod sa imong gugma kaniya. Way amahan o ginahan nga musalikway sa anak. Apan kung ang bata mo pili sa pagpahilayo sa iyang ginikanan, hatagan siya kagawasan, pero wa mausab ang gugma sa ginikanan. Tungod sa ilang paghigugma sa bata, hatagan og kagawasan ang bata, pero siya dili mausab. Muna ang prodigal son. Ang prodigal son, gihatagan og kagawasan, pero wa na usab ang paghigugma sa ginikanan. So kung mungadto ta sa pagsabot sa gugma sa Ginoo, way labot ang feelings, way labot ang meaning sa emotion. Kay ang problema man gud igsoon kung ang basehan sa imong paghigugma, pagbati, kuyawa, ngano man, mausab man gyud imong pagbati. Karon malipayon ka ug masukanon ka, karon lipay ka ug di na ka malipayon kinay nahitabo. Pero ang basihanan sa gugma sa Ginoo, why labot ang mga panghitabo? Ang paghigugma niya walay labot sa kadautan o kaayo sa usa ka tawo. Ang paghigugma sa Ginoo tungod kay nipili siya nga higugmaon ta nga bisan kita makasasala, gihatagan nata niya og luna sa pag-uli og pagpasaylo sa atong kinabuhi. Kitahay no, kitahay si Chanel. Pa Chanel? Wala si Chanel. So ato siyang isgutan. Ingon ang Biblia nga ang paghigugma dili na pagbati. Kitahay si Chanel, maayo mo awit, kusgan og tingog, powerful. And every time she would sing, you would say, kalami sa tingog. And I would love Chanel because she sings so well. Powerful voice. I love the voice. Pagtug ninyo, tapad mo, usog mo hagok. Ganahan pa ba ka ni Chanel? I'm trying to make a point ba? Pagbati ba? Niya to ganahan ka na kayo, maayo kayong muawit. Grabe, passionate na agi. Pero pag tuog, kusog mo hagok. Lami siya muawit kay coordinated. Maayo tanan. Pero pag tuog, wala may coordination. Hagok naman. Mausab, di nakakatog.
Saba kaayo. Now, that's what you call subjective emotion. Kana bitawng ang imong pagbati gidepende lang yun mo nang katong istorya bitaw sa negosyanteng palahubog nga pirti niyang hubuga. Unya binata man siya tiguwang na nakangadto siya sa usa kuno ka bar, nakadungog siya grabe kayong bay, lami kay tingog. Mao nay rason nga daghang mungadto mo inom tungod kay sa tingog sa babae. Wa siya kapugong tong gabi una iyang gipakaslan tong babae. Minyo unti kauday kay di na gid mahimo nga mawala pa ka sa akong panan-awon. Nagminyo sila ato dayon. Kay sa Las Vegas 24 hours man ang ilang kasal. Minyo sila dayon. Pag matanyas buntag natangtang na iyang pagkahubog. Kita niya ang naong, di gyud kuno mada. Di gyud kuno mada. Di gyud kuno mada sa on taon ni. Di gyud mada sa on man nako. Nya siya ang usa ka tawo nga once muhatag siya saad iya ginambuhaton. Di gid niya buhian niya. Kay mao nga nang nilambo siya sa pagkanegosyante kay maayong iyang pakig-abi-abi. Kita man siya sa babae niya, nakasaan naman gyud ko nga ako ning higugmaon hangtod sa kahangturan. Sao naman lamang ni Ron nanaan. Pag mata ko sa babae, ingon siya sa babae. Siyang asawa, Mrs. Sing. Kantahin na lang kumi. Para mausab ang akong pananawon diha nimo. Sometimes, our basis in loving is feeling. But in the presence, in the context, sa pagigugmas Ginoo, wa gyud labot ang imong pagbati. Desisyon ang imong gamiton sa pagigugma. Nga bisag nagkaguliyang na mo, bisag nagkagubot na mo, ang gugma magpabilin. Kay ngano, dili man na pagbati. Desisyon man ang imong gibuhat. Ingna imong tapat, I love you with the love of the Lord. Amen? Say, may gugma ka sa katawo, kay grabe mo sinina. Sharp kaayo, ambot na lang, basta siya mo pilig sinang, nice kaayo. Ya, pag uli mo silang balay, nakabisita ka, nagduster kamaot, may din magduster siya. Saman taon. Usab. So, dili na pagigugma. Mao na gitawag nga pagbating mag-usab-usab. Mao na nga ang imong pagigugma, kung imong tanawon sa pulong sa Ginoo, dili gigbase ang pagbati. Kay kung kana ang basehan sa pagigugma, kaluoy natong tanan. Amen? Wa tay kaadtuan, kay naa magyud tay kahuyang. Di man kita perpekto. Sa inyong kaminyoon, gwapo paglawas. Karon, dugay na. Ingana lang yapon pero side view na na. Niadto ingana front view. Karon nagkadugay ng ilang pagkaminyoon, ingana lang yapon pero naka side view na. Mausabay mong pagbati di. You can just imagine, how have God loved us? And the Bible says, I have loved thee with an everlasting love. Lisod sabton. Pero mo na yung pagigugmas Ginoo. Mo nang maglalis ta sige, kay ikaw manggod ang importante. Pero kung importante ang ubang tao, why lalis? Ingon pang mga bana, I am the man in this house. I have the last word. Pagsulti sa asawa, yes dear. Mao to'y last word. Yes dear. Why lalis? Kidding aside, you really have to understand this kind of love because it will affect on how you relate with people. Di na ako madaiyang batasan, Pastor. Grabe ang batasan. Minyo naman ka mo. Mo lagi ni sayo, Pastor. Minyo mo gid mi, Pastor. Di na sayo. Sakto na ikaw ang mag-usab. Dili na pwede, Pastor. Siyang mag-usab. Dili. Di man ka makausab sa laing tao, pero makausab ka sa imong kaugalingon. Kung gusto kang mausab siya, usba ka. Ingna imong tapad. Murag ikaw gyud ni. Amen, amen.
Ing na. Dili akong problema. Ikaw. Ya pag inan ikaw pilay-pilay tudlo nagbalik kanimo. Tulo, usya usara, ang usa paros langit. Ikaw ang may sala. Saan Ginoo? Siya o ikaw tulo ka beses ni balik. Unang mutudlo gali kay na ikaw ang may sala. Why balik yun nimo? Manang wag yung kay pag imo na baton wa nagyugi mo storya nimo. Kay ikaw ra may sakto. Di man na mahimo. Amen. Nya pagpauli ninyo nya no pangayo na lang gyud magpasaylo kung ikaw sige sakto. Duula ra gyud ang imong isig ka tawo, minahal mo sa kinabuhi, kuyog nimo sa trabaho, Brad pasaylo lang gyud ko Brad. Brad pasaylo lang gyud ko Brad kay kibaw mo gyud ka ikaw mo gisadaan ba? Nah, kamaot. Wa gihapon di ay. So, atong sabton, kung atong inon na ay gugmas Ginoo nga grabe way basihanan, unsaon man ni nato pagpabati. If we're now talking about expressing this kind of love ngadto sa isig ka tawo, what is the best way to express this? Atong ablihan ang atong Biblia sa Efeso 3:17-18. Efeso 3:17-18. Nakita na? Efeso 3:7-18. Atong wato ng atong media girl. Efeso 3:17-18. Media. Palihog balhin sa verse. Papukaw lang kadiyot. Aka na, nakamata na. Okay. Joke lang, joke. Kita na? Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo, aron mugamot ug malig-on ang inyong gugma ug uban sa tanang katawhan sa Dios. Makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas ug kahabog ug kalawmon sa gugma ni Kristo. Dinhi nimo masabtan igsuon nga kung mahigug makasama sa gusto ni Kristo, naa di ay gitawag nga dimension. Kasi mga inhinyero, kontraktor sa mga physical nga building dire, tasog kamo. Usa na lang, duha. Tulo. Kinsa pa? Di po magnegosyo. Sige, okay ra. Kung ingon nga, Brad, pila man magpabuhat og kanang sister o kanang kasilyas o kanang ano tawag na? Kanang pit ba? Kanang di man para man sa kasilyas. O septic tank ba? O sa tawag na Bisaya? Ha? Ang Puso Negro kana man ang tubo. Puso Negra. Kamayo gid ninyo no. Mura gid mo si Vice Ganda. Ha? Usa siya? Oh, septic tank kung say Bisaya ko no? Kung say Bisaya septic tank, Brad? Unsa ko no? Ha? O basta kanang kasilyas ba? Kanang kanang ihug nimo ang mga bomba? O say tawag na septic tank kanang nana bitaw. Kay tanang balay required man na, di ba? Unless ang style niyo kanang kanang sa buntag paghuman dili. Kanang septic tank yun ba? Kitahin na mo doon ninyo yung kontraktor ka. Brad, pila may magasto na ako apil labor ug material nga mag-septic tank. Kung sa itubag sa kontraktor, depende. Gidakon, gilagmon, klase sa yuta, ug pila nimo kaadlaw gustong mahuman. So gitawag na nga dimension. Na ang gugma igsuon sa ingon ni Apostol Pablo sa bersikulo 18, ingon siya nga makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad, kahabog,
kalawom, kataas sa iyang gugma. So kung moingon ka nga ang gugma sa Ginoo pinasahi, naa di ay ni siya'y dimension. Naa siya'y katason, gilagmon, gilapdon, o kahabog niini. So ako ning gipaningkamutan og sabot unsa kahaning upat ka dimension. So I have arrived to something that is in context of God's love. Una nga dimension sa gugma sa Ginoo. Una, passion. Unsa siya? Now, ang passion is a strong or extravagant fondness of something. Kanang pinasahi nimo nga pagbati anang butanga. Now, niadto ingon ko ninyo no, ganina nga ang gugma dili pagbati. Tinuod gina. Pero ang paghigugma muhatag og pagbati. So kung naa kay passion sa usa ka butang, imong makita nga naagyug kay pinasahi nga tinguha anang butanga. You are going to express more than the usual attention towards the thing. For example, akong brother-in-law si Sandro hilig og motorsiklo kanang ambak kanang trail. Ako kantigo ko mo motor pero di ko sama niya. Si Ricky Blesario hilig pud siya og motor. Iya kanang cruising pud nang iya. Ako kantigo po ko motor pero dili ko sama niya. Pero kung imong pangutanon pila ka oras ang ilang nabuhat sa paggamit sa ilang motor o pagbuhat sa ilang gusto, lagyo na silang mga mileage bahin sa ilang paghatag sa kahigayunan sa pagmotor-motor kay mauna usa sa ilang passion. Ganahan kayo sila ana. When you love something, when you love someone, ganahan yung ka ana. Na akay pinasahi nga paghatag og atensyon anang butanga. Murag paghigugma sa babae. Nga to, ang lalaki nga to sa babae. Na akay lahi nga pagpahigayon alang sa paghatag og atensyon anang bayhana. O ang babae nga to sa lalaki. Lahi ang imong pagtagana sa panahon og atensyon ana nga lakiha. Kung sa negosyo pa, lahi ang imong oras. Mahurot ang imong oras. Tungod lang sa pagunaw na unsaon pa nimo pagpalambo ang imong patigayon. Naakay passion, naakay fondness, naakay atinguha nga labaw sa kadaghanan. And tungod kay ganahan kay kana, di ka magbantay og oras. Ang passion igsuon, mahimo po natong ma-define as enthusiasm, mahimo po na natong i-define as desire or tinguha sa mas labaw nga paagi kumpara sa laing tao. Mauni ang imong gitawag nga siguro intense desire. Pinasahi nga kagusto tungod kay passionate ka kaayo. Na ay mga tanong nga, like ako yung sa kanak, si Pael, mudrawing galing na siya, ambot nga no, dugay kayo mahuman. Mas daghang mahurot nga pang pag-eraser kaysa lapis nga magamit. Kas kay siya eraser. Sige, papas, badlis, papas. Ipakita na ako, tanaw kong agi. Ayos ako na kay daghang pa ng hugaw. Ano na hugaw? Sige, papas. Now, kung ako pa tayo mo drawing, may problema. So, kasara na. Now, di but pasabot magawas ang maayo, pero I have no passion for that. Dili na nako hiyas ng butanga. So, when you are passionate, di na nimo mapabati nga naa kay paghigugma. Naa kay grabe nga tinguha anang butanga, that is a passion. Noon sa may proof, pastor, nga tinuod yun nga imo ng passion. The proof of passion is pursuit. Ang pagpamatuod nga naa kay grabing tinguha, mao ang imong paningkamot nga kuwaon or abton ng butanga. So the proof of passion is pursuit. Unang makita nimo yung siya nga nahigugma ko nimo. Dali ra man pagsulti. Pero how would you define and
separate this kind of love with the love that you would normally say. Muhingon ka sa sinina, oh, I love your dress, or I love your bike, or I love the house. Usa ng klaseng pagigugmaa. But when you are really in love on something, sa butang or sa tao, naagyug kay paninguha, naagyug kay pagnaning, aron gyud imong maabtan, makabot ang imong tinguha. Dili kay ingon nga ganahan kong makakaton og air conditioning. Pero wa kay tuon-tuon. Gusto nimo kung naay kanting kong motudlo, ari lang ko kay maggasahan ko makakaton. That will not ever happen to you. Ganahan ka mahimong dancer, lamian nila manayo, o ganahan po kumusayaw. Nya, nag-practice ka, nagkamot ka, wa. So there is no pursuit. That means wala kay passion. Wa ka nahigugma ana. Kay imo manggun kinalang pamatud-an nga tinuod ka sa imong gibatid. Ikaduha, nagdaa sa akong oras. Ikaduha, usa ta mga sa ikaduha, Philippians 3:13, brothers and sisters, I do not consider myself yet to have taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind, turning towards what is ahead. I press on toward the goal. So, mauna ang gitawag natong pursuit. Kay ikaduha nga dimension atong makita na sa commitment. Ikaduha ang word is, what is the word? Idugang lang nato sa una no katong word nga pursuit. Sa Psalms 8:3-4 sa paghigugma sa Ginoo, Psalms 8:3-4 ingon didto nga when I consider your heaven, the work of your fingers, moon and the stars which you have set in place, what is mankind that you are mindful of him, human beings that you care for them. So grabe ang paghigugma sa Ginoo nga iyag yung gipursu ang tao nga mas naman tay mas maayong mga butang pero pinasahi ang iyang pagbati og hunahuna og tinguha ngadto sa tao. Ikaduha, commitment. Unsa man ang commitment? Commitment is your willingness to give your precious time. Commitment is your willingness to give your precious time. In fact, mao ni ang atong gitawag nga staying power. Magminyo na galing kaigsuon, apil yun ana ang commitment. Kay nahigugma man ka. If you are truly in love, you will commit. And when you are committed, that will make you stay. Mo na staying power sa mga relasyon, sa mga MOA, sa mga agreements, the commitment to do what you have stated that you ought to do. So when you talk of commitment, it is the state and quality that you are dedicating. So ang imo ng paghulagway sa imong dedikasyon sa usa ka butang. So kung nahigugma ka, naakay paninguha, grabing paninguha. Ikaduha, naakay commitment nga ikuyog ni anang butanga. Mo nang dili kadali-dali nga mawala sa imong tinguha. Sama sa gisulti sa Genesis chapter 2, verse 24. Ingon sa Genesis 2:24, mao na ang rason nga ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug makigiusa ngadto sa iyang asawa ug mahimo silang usa ka unod. Man leaves his father and mother and be united to his wife and they will become one flesh. Mubiya ang lalaki sa iyang inahan ug amahan aron mahiusa sa asawa ug mahimo silang usa ka unod. Commitment. Mubiya ka sa mga butang nga unta angay nimong buhaton pero tungod kay committed ka sa usa ka butang, biyaan nimo ang laing mga butang. Ikatulong dimension, because of time, ako lang dalion jutay, pleasure or kalipay, kahangawa, naakay sa itong ng pleasure, kalipay, naakay kuan ba, satisfaction, naakay matagamtaman gyud nimo ang gusto gyud nimong gibuhat ug naag gyud kay katagbawan. There is satisfaction because you are in love. When you are in love with your business, with your career, with whatever that may be, you find joy. Di man mahimo nga nahigugma ka nga puro simangot, puro kasuko lang imong gipagawas. Di man na pwede. Nahigugma galing ka naa kay satisfaction. Muna ang asawa nato, mga bana, sultian sige nato nga I am satisfied with you. Sa akong asawa, I am satisfied with her. Wa na'y naningog nga bana. Pag hinulsol mo.
Kay ang gugma, apil gyud ana ang katagbawan. Apil gyud ana ang gratification. Naagyug kay satisfaction in your heart. Whatever you do, basta kaning butanga, like for example, motorsiklo, ang Sandro na lang. Na-aksidente na siya pila ka beses siguro, kung saan katong happy siya nag-slip disc. Nagpahuway siya, usa, duha, tulo ka tuig siguro. Pag humana na, balik na po. Nga naman, ayaw naman. Di, tungod kay naagyud siya satisfaction makuha whenever he does his motorbike. Ako'y satisfaction whenever I do ministry. Naay kalipay nga mabati na ako every time I am able to do what God would like me to do. So naani mo makita ang naagyug kay paghigugma. Tungod kay naa kay passion, naa kay commitment, ikatulo naa kay pleasure, ug ikaupat nga dimension, andam kang musakripisyo. Andam kang unsa igsoon? Ingon sa Genesis 22 verse 2. 22 verse 2, then God said, take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there. Look, love because take your son, your only son, whom you love, and then you shall sacrifice him there. If you are really in love, the willingness to sacrifice is there. Tungod kay nahigugma ka anang trabaho, willing kang mo overtime nga way bayad. Tungod kay gitarong nimo imong trabaho, wa ka nagkwenta sa panahon ang imong gipaningkamutan, mahuman nimo sa maayo nga paagi ang imong gitrabaho. Unya katong imong gitrabaho na bahala nga unsaon siya pagpalipay pud nimo kung naaman gani, kung wala okay ra pud kay ikaw man ang natagbaw sa imong gibuhat kay naamang kay paghigugma sa imong pagpamuhat. Ug tanan na andam mo hatag og sakripisyo musulti og ang paghigugma igsuon apil ang sakripisyo, dili na tanan ingon tanan kalipay. Kung nahigugma gyud ka, willing kang musakripisyo. Meaning tangtangon nimo imong kalipay, usahay wa kay kaon, wa kay paniudto, wa kay merienda, wa ka kauli sa inyong panimalay kay naa kay gihuman pa, and you could not go home without satisfying this job. So sa tong upat nga dimension sa gugma, I'd like you to understand, if you truly are in love, these four will be expressed. Kaning upat nga mga definition, mga pagbati, dimension sa gugma, imo gyud nang mapagawas. Amahan, tudloy kami mapadayon namong paghigugma diha kanimo, ug dili kami mupakyas sa pagpahigayon sa imong kahimayaan sa among taliwala. Panalangin ang matagusan na kadungog sa imong pulong, ug dili kanimo balik kanimo nga way kapuslanan. Ikaw ang muusab kanamo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan musulti og amen. Atong pakpakan ng Ginoo, daygo ng Dios. Amen. Amen. Atong hinumduman ang atong mga weekly schedule, ang atong ang real men face to face na sila, ang cruisers ang Friday Cruisers Fellowship, and then on Saturday we have our prayer meeting. So ang atong prayer meeting, ang Powerhouse Zoom paghihapon. Last Saturday, nag-face-to-face ta Grand Prayer Rally. Okay, but we would like you to join. Are you blessed? Amen. Atong nakatunan ang principles of advancement o usa ni ana mao ang atong relasyon. Okay, you are just ang imong success probably is just next to that. It's one person away. So the person you are connect. Ay, salamat. Let's all stand up. Manintog ta mga kaigsuunan. Lift up your hands towards heaven and let me declare God's blessings to you. Amahan namong langit nun. Lord, I declare your blessings upon your people. Tabangin sila nga mutubo sa ilang pagrelasyon para
in their relationships, oh God. Salamat, Lord, as they depart from this place, your presence goes with them. Lord, you crown their efforts with success all throughout the week as they do business, as they study, Lord, as they work. Whatever they put their hands into, it will be prosperous and successful. Thank you, Lord, for closed deals. Thank you, Lord, for success. Thank you, Lord, that they will be able to solve problems this week. The wisdom of God is upon your people. They are blessed when they go out from this place, and they are blessed when they come into their homes. They're blessed when they lie down. They're blessed when they sleep. They're blessed when they wake up. Your people, Lord, are blessed. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. God bless you all. Your success starts on, and every believer is a disciple maker. Go and make disciples. God bless you. From urban streets to open plains, we are under one name. No one is lost or goes unseen.